Nagtuo ka sa Dios, apan wala ka nagsimba kaniya, bantayanan kay na igsuon. Kay ang demonyo nagtuo usab sa Ginoo, apan dili siya makasimba. Igsuon hinumdumi nga kung ikaw matinud-anon nga nituo ngadto sa Ginoo, matinud-anon nga nidawat sa Ginoo, makasimba ka gayon kaniya. Tungod kay mao kanay resulta sa imong matinud-anon nga pagtuo ug pagdawat ni Kristo, makasimba ka gayon sa Ginoo. Ingon ana ang tinuod nga nagtuo ni Kristo. Apan kung nituo ka ni Kristo, unya wala ka nagsimba, bantay ka na igsuon. Hinumdumi nga ang demonyo nagtuo usab niya na, apan nagkurog siya. Dili siya makasimba sa Dios. Nituo siya nga dunay Dios, apan dili siya makasimba sa Dios. Santiago 2 versikulo 19. Nagtuo ka nga usara Dios, maayo ka na. Apan ang demonyo nagtuo usab niya na og nagkurog sa kahadlok. Mao na ang bantay igsuon nga kung nagtuo ka sa Dios, kinahanglan mo simba ka gayud sa Dios. Tungod kay kung dili ka mo simba sa Dios, sama ka sa gibuhat sa demonyo. Nga nituo siya sa Dios, apan wala siya nagsimba sa Dios ug nagkurog siya sa kahadlok. Amen. God bless sa tanan.